Laing-laing matang sa cancer ang mikalas og daghang kinabuhi gani base sa impormasyon nga gipagawa sa World Health Organization kun WHO niadtong 2018, ang cancer ang kaduha sa mga leading cause of death sa tibuok kalibutan. Punto medikal kita karong buntaga kabahin sa balatian nga cancer kauban ng mga eksperto nga doktor dinhi sa Sugbo. Ilang tubagon ang mga tuo kabahin sa cancer ingon man mga pamaagi aron makalikay sa maong balatian. Kauban nato sa programa karong buntaga, makapuso past president sila sa Philippine Society of Medical Oncology. Kauban nato Dr. Ellie May Villegas, Dr. Buenaventura Ramos, ug Dr. Arnold Uson. Maayong buntaga mga dok. Welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning. And kayong salamat for joining us this morning. Pagsayo gyud din sa atong programa. Let's talk first about mga oncologist man o mga dok. Cancer. Unsa ka prevalence sa atong society in cancer? Unsa ka common ug unsa ang atong paglikay sa cancer? Pinaka-common ni siya sa tanan nga mga dili acute problems. So karon number 3 ra gihapon ang cancer kay di ba number 1 ang infectious and then cardiovascular and then number 3 gyud gihapon ang cancer worldwide. Cause of death. Ang cause of death mag progression of disease. So manang importante gyud nga mahibaw-an siya og kana early detection through screening and then para ta maka early prevention po. Lain-lain ang klase sa cancer, Dr. Uson. Unsa may pinaka-common, unsa may daling makakuha sa tao, unsa may info about that, Dr. Salamat, no. Ang pinaka-common sa to, of course, sa both sex, depende sa babae o lalaki, no. Sa babae, ang common gyapon is breast cancer, then followed by colorectal, and then sa lalaki naman is it can be lung and colorectal, no. So ang ato dire is ingon lagi ni Dr. Villegas is kinahanglan kini siya is ma-detect og mahibaw ang dayon kay kini ang panahon na maayo ang pagtabang sa pasyente og dako ang puruhan na maayo siya. Unsa may makaingon, unsa may cause sa cancer, doc? Hereditary or sa lifestyle? Okay, Bill. Dr. Ramos. Ang duha actually pwede siya mahimong cause. No? So ang genes ang naiubang cancer gyud nga naa sa genes meaning kaliwat sa tao, no, like sa breast cancer na ingana og kaliwat, pero naa say mga lifestyle related nga causes na ay mga viruses nga pwede makataas sa risk ug ang pinakamaayo gid nga dapat mahibaw-an nato ang smoking, no. So ang smoking makataas gyud kay sa risk sa daghang klaseng cancer pati sa mga lifestyle sa mga sexual practices ug even sa diet. Okay. Mo to naka-ask ko dok sa unsay pinaka-common o sa kuan kay siguro ang uban murag di kay familiar ba kanang regular nga medical exam dok ang tanong maka unsay history sa sakit, high blood, kaliwat kuno sa diabetes murag bakalimot sug ang uban di kay familiar nga dali sila kaliwat isa naman sa ipangutan-on ninyo dok no Usa gyud na apil na sa history taking family history of cancer importante. Alright. Dok, karong buntaga, mga doktor, doon natay mga VTRs nga gi-prepare. Kay doon na may gipadala sa atong mga viewers, mga questions. Kay sila po, doon na po sila gusto ipangutana sa inyo. And we'd like you to answer them, Dok. Tinuod ba kuno ni Dok? Atong pakisayran, kay doon ay mga pangutana sa ang atong mga kapuso. Aron gusto nilang klaruhon kabahin sa cancer kung unsa katinuod. Let's watch this, kapuso. Dok, tinuod ba nga makayo ang uling sa cancer? Kinsa may mo answer ana, Dok? Okay. Siguro walay kamatuoran na mahimo ni siya tambal sa breast cancer or any cancer, no. Basig kating nangutana nato is katong mga naay mga dagko na ang tutoy na breast cancer na ni progress na og na ni ulcerate or nakanang nanimaho, no. So ang uling pwede siguro ibutang sa gawas, no, para makatabang sa baho, but dili in taon na ibutang sa tutoy, no. Kung dili gini siya pwede mahimog tambal, basig bagani magkaroon reaction pagani sa tutoy ug makadaot sa iya. Di ka po nagikan, Dok, na makakuha ng uling. Well, the second question, Dok, atong pakisayran. Tinuod ba nga basta mohunong kag or ma-offer ka kaon sa mga Swiss foods makapawa sa cancer? Kinsa may mo answer ani?
Okay. So, Ramos. common na kay na siyang madunggan na mo. No? Pero usa siya nga dili tinuod. Unless og diabetic ka, of course, kinahanglan ka mulikay. Ang tanang mga cells na to sa lawas actually mo gamit og sugar para sa ilang mga activity, para sa iyang metabolism and all those things. Pero, ang dapat gyud sa health sa usa ka tawo mapastay nato ang atong kahimsog would be balanced diet. So appeal na siya ang fruits and vegetables, ang carbohydrates sa rice nato, sa bread, ang proteins, ang fats, ang sugar sa appeal sad, no? So ang tendency magud sa uban, especially usahay ng mga cancer patients, ipalikay na sa satanan, no? Ang mahimo noon malnourished na hinon ang pasyente kung tungod kay naglikay bisag dili dapat nga likayan gyud. So balanced diet gyud gihapon. Alright, at third and last question, Kapuso. Dok, tinuod ba kung magpa-biopsy, makasamot siya sa cancer? Dr. Ellie Gini. Ako ang tubagana ni. Dili tinuod nga og tusukon nga magbiopsy. Ang pagbiopsy manggod pwede needle, pwede po nga incision kuan og unod. Di na siya tinuod. In fact, ang pagbiopsy maura gyud na ang makakumpirma. Maura gyud na ang confirmation nga diagnostic test aron mahibaw-an kung cancer ba gyud. Og ang kana pong paghilabot sa tutoy moingon sila na labtan manggod ni dako na noon dili sa na siya tinuod kay mao gani nang mukalat ang cancer kay tungod mo ato siya sa kung di ka magkonsulta dayon ba di ka magpatambal dayon mukalat siya pinaagi sa lymphatic og sa blood system mo nang pwede siya mo adto sa lain-laing lugar. Well, we're on the important topic of cancer, Doc. Doon na mo'y kalihukan nga himuon sa inyong organisasyon. A fair to remember. Can you share to us about this, Doc? Okay, thank you very much for the opportunity, no? The Philippine Society of Medical Oncology, the Medical Oncology Group of Cebu, in cooperation with iCancer Foundation and RAFI or Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, would like to invite all of you in SMC side this August 19 at 10 a.m. and come celebrate with us healing and prayer for our patients. That will be on the City Wing on August 19 at 10 a.m. Okay, to 5 p.m. Okay, mahitabo Yeah. na, Dr. Naasay lain aside from the cancer fair, naasad mi art exhibit, no? Alright. Nga naagyapon dito sa seaside, na sa babaw sa Katungog Asa ang cancer fair. Naay mga world-renowned nga mga artists nga nag-appeal, no? Like si Mr. Fred Galan. Ug naasay mga doktor, mga nurses, ang usa ka popular nga doktor nga naadya si Dr. Mylene Laico. Naasay mga grupo, mga artist teachers, na ay Friday sa group sessionistas. Ang usa sad nga dapat makuan in case nga di gyud mo makaadto, just search sa Facebook PSMO Cebu, Paglaom Cebu Cancer Fair Art Exhibit, no? So i-search nimo then makakita ka then makakuan ka online. Importante sad may bawaan ninyo nga ang proceeds ani mo adto para sa cancer patients. Finally, briefly, Doktora, invitation sa atong mga kapuso. Yes. August 19, ug manana siya Sabado at the SMC side. So thank you very much to all our partners. Kay daghang mga ospital nga motambong na ay mga booth, daghan sa pagkaon ug kanang mga kalihukan bahin sa educational activities on cancer awareness. So please come and this is all for free. Thank you so much for joining us this morning, Thank you. PSMO. Daghang kay salamat. Mubalik pa mi mga kapuso. Tutok lang.